unsa ka ni nga mananap para? Ning lukso. Lo, unsa ni nga mananap? Hala kadiha. Buta ko. Patame. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simagala guys. Sa atong channel guys, naada tay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys. And don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. So thank you so much pala sa inyong mga support. So walang sawang support sa mga nag-support sa aming channel, Robby Simagala. Thank you so much. I hope nga naataka nun ay sa mayong panglawas, mayong pangunahon na more blessings to come in our life. And syempre guys, daghang kaayong salamat sa atong Ginoo sa atong labaw makagahom sa iyang gihatag sa tanan-tanan sa atong kinabuhi guys, especially gift of our life. Hi guys, good afternoon. Nata diri kuan guys sa among farm sa una among manukan. Mutanda na pod mi. Izarang dugaya na jud ko wala ka anhi din hala. Nanalagi balay diri. Di magyanari be. Aray ko. Nanam day asam tage. Nanay bahay dadto. Wala pa manibay. Totoo na dito ang lakanhi. Nagmanukan dito sa una guys. Katong manok nga layering ba. Nalibo na. Libo na kayo ang agyanan. So si ate nagsiig video sa mga buwak. Sagbalo. Daghanang ganas ani oh. Oh, nanay mga kamuti. Nanas ko rin yung mga unod. Kaya dari manilimansito. Wala pa di kayo bungag mga limansito. Hindi tayo nang tanawan sa mga sagbot oh. Tagsa pa di kayo bungag limansito oh. Hinloana na pod ni. Ana, danito dapit among gito ko danhinga kanang building sa mga manok. Mga manok nga tuwa ray pakaon unja mangitlog na kuya wono. High-tech, unsa ka high-tech ag panahon. Na, alam si ito, libunan na, oy. Debo ngang limasito. Libunan na, oy. Nalibo naman ni dir, kaya nahanglan naman ikuan. Ingani ako pasagot ba? Ngana. Kanilagi? Utot-utot? Hello, di oh. Utot-utot. Utot na ini. Santa Maria. Lamtaw ko nag Santa Maria English. Ha? Ay oh, nga naman tong uban wala lagi kadag ko. Ha? Uy, daghana na naghanag bunga. Kuan ang upalit ko urto si Milya katong dagko na dili tong dagman. Kaya arong makaapas ba? Tuig pa ni kapin. Oh. Na daghanag bunga. Pito. Para mahibaw eh. Dagan-dagas. Pito ka puno lang namunga. Namunga. Do nga ra maghanig tanom der. Oh, na may ibang gagmay ni pagtanom. Lagi dato gagmay ka adso. May ba katong dagko na mo na resulta dagko. Mo man lagi kita. Ay lamiya tanawon jud sa ko anak. Daghag bunga oh. Matubigan na. Nay kuan kapunuan. Mga 8 kapunuan na munga out of 150 kapuno tapos 100 dry. 100 rin na buhi. Diyan. Hala, des juta. Hala, magbuka adyo. Sao lay buongon gaw? Di man na buongon. Dana man na hinan. Maramang nilang tindon orange siguro kuno na orange na. Bakit wala? Maaw nga na ni sakbot. Okay, daghan magpunuan ang limansito. Darag sagbot nga kani oh. Sa ganito yung pangalan ni Bila-Bila? Di kanang Busikad? busikan. Sikat na raw po ni sa Facebook ng Busikad. Daghan raw ba nigma tambalan? Daghan nagbusikad oy. Mama. Magdatag busikad der lami ra ba nila gaon imnon? Aba na ma. Kani.
Busikad man ni, tambaw man ni, mga palutaw. Sakto ni imno ni Munak. Naman, daghan makita sa kasada. Oh, daghan naman daan ni. Ay, talong. Anam og hinlo ba? Saging lakatan eh. Lakatan. Lakatan. Diyan po yung palaya. Hamba ang palaya be? Talong? Talong. Kining 130 puno. Markaduhan yung harvest sa kumala. Dari itong ang palaya sa una. Dani. Wala naman po napugsi ito. Ada itong mga liso raw. Nalibo no. Asa naman itong imong giingag maguna ka kay imong pugsan. Igna ko ti maguna kay mapil ko. Hindi ta just ko an. Busy pa po. Mo nig lemon juice, natural lemon juice. Nanyataga ko. Nabi nalaja. Bravo na kay mo kalap na. Di na kadto apay ko, wa na may kuan. Baboy sa tuda ko sabi nga apay ya, di ka kuan. Sagon ta tambo. Ay puso oh. Ko alam na kaon kay. Oh, nay duhanak. Diba ka mo utang puso na? Oh. Can you cook it for me? Yeah, sure. Pwede. Kamo uy, mo na yung musika gluto sa unad sa bukid. Ito ako unya ba? Lutuon ka niya. Ay kadto, guwang dir, ay fish pan diha oh. Lapam day tubig. Napaguna ng tubig sa katong pagbaha. Pagbuha. Tubigan. Tingin kasi bagong Daghan aran. mo giday puso kadto. Dagha lagi puso kay pangsungkit na. Ay, sa pa. Ano space pa na. Naiguang ta der. Favorite ba yan? Dagha na bitag puso na isa, duha, tulo, upat. Tay guwang naman si lima. Sa ilati ta alona nga puso ni. Dagha na ay. Ang guwang aton dan der katong ato man. So dito na ila, di ko na. Ah, po dali ay. Dani tong kuan sa una. Ang haraman tong kuan dani der. Ad sa baboy. Warning kani? Ay kanang naay mga semento. Dari na dito dapit. Mo marinig kita naman ng mga taong. Ambot mo to na kay pamitik baboy. Natiman po sa una, diri to sa una. Unam lagi butas diri na bilinder. Mo di siguro ning butas ang gipangita nga asara gibilin na nimo diniar. Ar. Dira butas imong gipangayo, imong gibilin dinhi. Sige, wala ko ang pagdili. Ihas pa dito. Dan itong adam sa una, isa, duha, tulo, upat, lima, unong murag. Siya man siguro to ni kapugawo nga ni nga daat gadto. Tama dato na ay madri kakao. Nalagi ba sa bunto der kinsa na? Wala ka nakapilya na. Kapilya sa? Kapit ani. Klaro ha lagi. Karon balagi na naklaro. Ah, lagi kay to ni agi wa man na. Kinsa ni pa? Gana te? Agdan lagi siguro nang gidang ko anya naguba na. Mabilin. Mo naguba mo? Di nagahi na anak. Gahi na kayo di naguba. May naguba. Buslot. Di ko ano kay bisig na nay manana. Buha pa na bagad. Pero nigahi na tungod sa init. Ano sige pangan? Kamil o lagi ato lagi ng baligya. Tunay na ngayon kag botas nga masigigan hig poultry dyan nabilin ra. Di marang buka. At isuot na kayo basig niya anak. Di na magsilbi sakit na kay arang gahian na amarang pagod na gahi na kaayo. Buka bagad. Bilin na ni. Bilin ron ay naguba na na. Oh, Tata poultry pa ay kami dyan. Pa? pag ibot sa kuander, pag lukat sa kanang busikad. Yo. Hmm? Pang ini gunner pang ada namang gunner berada masih silangan. Nadagan kayo? Daghan na jud oh. Kaluoy sa ampalaya. Naginasara. Ay. Naginasara na tawan si Ja. Daghan siguro na. Tara. Manguli na ta. Manatag bisita sa ato ang farm nga gamay. Awat ako pa. Di apoy bunga gamay. Nani bunga ang uban may wa pa. Kasagbutan pa jud ka adso ari.
Kinahanglan nig alugaran jud hagbas-hagbas ning mga punuan sa limonsito kay sayang. Oh. Oh, sunod sa iro. Kay katuod ang iro. Hibi-hibi oh. Hibi-hibi. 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 Muni kuan guys. So na kainumdum ko nga nagtabog nagsugod dyan sa anak panganay ba. Ja. Ilihin. Lami na kuan, sunuban or gisahon. Guwang. Guwang oh, saging ugwang na kayo. Tingbunga nagiderog saging no? Hamay kami ito. Tingbunga na judog saging jud. Mabarato na lang ng kilo sa saging. Mata 15 ng kilo tag G's. So may ganahan mo to sa puso gisahon o sunuban. Tunuan. Oh, lang pala gisahon. Oh, sunuban. Oh, sabaw. Lubi. Gisa? Nido ta sangin oy. Bugnaw kaayo. Ato pa sa daw kuno tong sagingan adto tong gi. Tama na tong yuta atong gilabat. Para ko man sa dito no. Wow, nindo tas palibot. Wow. Jarang na isa jud. Nganong attract majajahong mata ning kuan ba? Palibot kaning nature ba? Ganahan kaayo ko. Ang iro kusog ni dagan. Sige sana lang may banta dyan guys no. Lading hunong ang iro. Dogi, di hanong lagi ka dogi. Labong kag dagan. Dogi. Kaya di dagan na po si dogi. Dogi. Tingbo nga jud saging guys ay. Dong agon ba? Takang kayo magkugila man jud pananom. Nadyo maani. Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, Ruby Simagala. Thank you for watching. Bye bye.